Hilom ug walay bisan usa ka pasayro ang makita sulod sa passenger terminal sa Pier 1 sa Cebu City Lunes sa buntag, Nobyembre 24. Human gikanselar ang tanang biyahe sa kadagatan, paingon og pagawas sa Subo tungod sa bagyong Verbena. Apan sa mga ticketing outlets gawas sa terminal, nagdasok ang mga pasayro ug turista nga nang hinaot nga makalukat og ticket o di ba kaha magparibok o refund. Usa kanila si Marilu Villegas nga paingon unta sa Tagbilaran, Bohol. Mularga ta na kun kay birthday lagi sa akong anak. Sus kay bagyo manang ganiya pa kabaw na cancel di ay. Nakasakay na kun naabot na ko cancel na ko. Mana lang jud. Stranded sab sa Pantalan si Richel Borromeo ug ang duha niya ka mga anak. Kinsa nang adlawon pa og biyahe gikan sa lungsod sa Badian. Padong ta ko kuha ka ticket kanina, so pag-abot ito sa ticketing office mao naman na siya cancel naman. So wala jud mi gidulaw ba. Naman toy kuan ganina man diri nya nang lista, then evacuate daw mi kay luoy na kayo ibiyahe ma'am, then wala mi kabalo kung kuan basi magkusog unya ning ulan. Luoy na sad ibiyahe. Matud pa ni Coast Guard Captain Jerome Lozada nga nakig-coordinate na sila sa mga nagkadiyang LGU aron mo provide og evacuation area alang sa mga stranded nga pasayro. Dugang pa ni Lozada nga nakaandam na ang ilang mga emergency response group. Naana tay mga gi-activate sa tanan natong substations all over the province, no, sa through our substations. Also, nag-coordinate na sa mga counterparts na MDRRMO, mga MDRRMO, CDRRMO, local DRRMs. Samtang hingpit na sab sa pagpangandam alang sa bagyong Verbena ang Talisay City nga usa sa labing apektado niadtong bagyong Tino. Giawhag sa pangu sa Talisay Local Disaster Office Alvin Santillana ang tanang mga residente nga nagpuyo sa mga dapit nga risgo sa baha nga mo-evacuate na sa tagsa-tagsa ka evacuation center matag barangay. Lakip sa giila nga flood-prone barangay sa Talisay, ang Biasong, Campo 4, Dumlog, Haklupan, Lagtang, Lawaan 2 ug Lawaan 3, Mohon, San Isidro ug Tabunok. Apan giklaro ni Santillana nga nagkuwang nagyud ang pondo sa kagamhanan. Hinungdan nga dili nasama ni adtong bagyong Tino ang mahatag nilang hinabang sa mga mulupyo nga anaa karon sa mga evacuation centers. Probably dili na takapakaon nila o kanang dinaghan jud na kanang hot meal jud kanang ready to eat food ba. So probably we'll support the barangays with the rice and canned goods. Mora na siya then not previously nga kanang cook. Nakahigot og gihipos na sab sa mga mananagat sa Barangay Biasong ang ilang mga bangka pagpangandam sa paglandfall sa bagyo. Apan si Tatay Virgilio pursigido pagihapong mopalawd sa dagat. Ang ako ang panagat good nara dir daplin. Magtan-aw ra ko diri og okay ba na kung lusaron kay labing dugay na kong lusad mga 2 ka oras. Basta di lang mambawod, mulusad ko. Wala ra mo gibawali diri. Wala mo ba. Pero kung mukusog ang uwan or ang bawd, mo hipos kaniya sa hiposom aton sud. Gawas kang Tatay Virgilio, ubay-ubay pasab sa mga residente sa maong barangay ang nangaligo og dagat. Samtang padayong panawagan ni Doc Bautista sa Talisay City Health Office nga magmabinantayon og managang batok sa sakit nga leptospirosis. Mubalik lang yan po ko sa atong pag-awhag sa mga tao, mga ayaw mo, mas maangay ta mahadlok kung na-expose ta sa baha nga wa tay giinom. Ang kagaw, di mo na mananghid, di mo na manuktok sa lawas mga pasudla ko bi nga makaingon ta ba nga ay ayaw kay kuan ra ba ko kay diabetic ra ba ko dili nga na musud na siya sa gusto na tong sa dili pila ra man gid ang pag-inom para dipinsa na lang ta ba total mo inom ganit tanduay nga makadaot sa lawas. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.